Isa ka naman. Hello guys! Welcome to our channel. So karon na sa may bago nga challenge. We call this one is powder challenge. Powder challenge. So doon yung mga questions na doon yung mga question ipangtalo ni Teresa dira. So either kung ka-Chad na, so ako na si Chad. Kung ako sila mo na siya. So ano siya, so let's start the game. Okay. Okay, first question. Tagalog? Okay, kinsa ang matampuhin? Oh, kinsa ang matampuhin? Mahilig sa tinapay. Next, kinsa ang di maligo kada adlaw? Maligo kada adlaw? Sunod, kinsa ang mahilig matulog? Okay, sunod, kinsa ang palaway? Di ako. Kinsa ang dili malambing? Ante! Ay! Lapo ni powder! Kung mag-powder ako siya! Okay, kinsa ang kapulan? Ante. Okay, kinsa ang daog kaon? Ante! Ante! Ay, mag-ipil ba? Okay, Nasutok ko kinsa ilong. ang... Tansa! Okay, tapos sa tayo. Ano? Di? Mangka? Time sa ipos sabi? Hindi mo ans. Okay. Okay. Next. Slide. Kinsa ang magastos? Magastos. Ayos ako. Okay, sunod. Kinsa ang... Ikaw ni mami mo, auntie. Kinsa ang adik sa TikTok? Ante, pamahon, ante. Okay. Sunod, kinsa ang hilig mo gamit sa cellphone? Chad! Pwede mo na ako, sige ako. Sige, tayo. Sige. Ito, okay, so kinsa ang Din ako. mabaho na yun? Mabaho ninyo? Wala. Kumot na yan, auntie. Ikaw man, auntie. So, Ikaw man to, aja, mabaho. Kinsa ang mabango? Ay, di ako. Si auntie ang mabango. Si auntie ang mabango. Si auntie ang mabango. Si auntie ang mabango. Oh, sige, sunod. Oh, baho ni ko na naman. Okay. Okay, sunod. Kinsa ang mahilig sa makeup? Auntie. Mahilig manood ng TV. Auntie. Di ako, oy. Auntie! Di ba ako? Di man ako, ikaw ay ongo. Mahilig manood ng movies. Oh, auntie, di ko. Ay, kita doon. Hawa, hawa, kay kami. Sunod. Kinsa ang adik sa Korean? Auntie, di ko, oy. Di ko, oy. Ikaw ito. Kinsa ang Matagak sa sumasuta ko ilong. kinsa ang mabaho ang hininga? Auntie. Wala, humot na niya. Okay. Kinsa ang pakilamera? Auntie. Maingay. Sinong maingay?
Kinsa ang saputon. Ako. Ay, sa uy, mapagay kitang kan. Okay, sunod. Kinsa ang magaling sumayaw. Auntie. Ikaw na shot eh! Shot eh! Shot mo Shot mo Sige. Sino ang gustong makita ni James Charles? Auntie. Si Chad! Si Chad! Agay! Kita na sa ilong, oy. Sino kaya? Ikaw sa bilog. Ikuan sa ba? Ika. Naimbi lagi na ko ba? Ang gaya na si mong agtang. Ikaw. Last na. Last na ko siya. Murag tigo. Bito. Next. Sino ang magaling o Marte? Ante. Masa nga Marte? Agoy, we hawak. Di mo makadabot. Ikaw. Ikaw na. Sino ang singer? Ante. Di man ko Chad, kumang Chad, anta. Chad. Ante. Sige. Sige, sino ang madaldal? Chad. Chad. Burara? Sino ang burara? Lain na Chad, Chad. Sino ang mayabang niyo? Mayabang niyo? Okay, bataan mo ta. Sino ang hindi pumapasok sa school? Ante. Kami duha. Kami kita mo duha. Sige, kita mo na doon. Adi, magsuot ako doon. Kita mo. Absent man sa tao. Absent ka? Okay, sino ang permanently malate? Kami duha. Kita duha. Oh, sige. Last na. Dugan pa kay ako punti sa MOB. Okay. Time, wait. Last na last. So, daghanan ng last. Daghanan ng last. Daghan pa kay ako. Daghanan na. Ang nga tingnan na work horror. Eh, dapat, i-ano siya pag maayo ha. I-mood-mood siya lang ha. Daghan na kay ako. Ako nagikatag. Gulo ko. Ako nagikatag eh. Magtiguwag nyo na ang day. Ako sa... Okay, last. Kinsa makasabaan permanente sa parents? Ante. Ay, di magluto. Kali mo tato. Last na. Malapis ang ipon. Natagi. Ninakoon. Bye. Bye na, sige na. Okay. Bye. Thank you for watching. Tatulo ko mag-last in, mag-outro, tatulo. Mag-outro, tatulo. Wat haakt er alla